Kristo sa dili madugay atong masaksihan ang mahal nga tradisyon sa paghandom sa panagtagbo sa nabanhaw nga Hesus ug sa iyang inahan nga si Maria Santissima. Kini ang gitawag nato nga enkwentro o pagsugat. Gihimo kini aron sa pagtabang nato sa dugang pangpagpasabot kung unsa gayud ang tinuod nga kahulugan sa pagkabanhaw ni Hesus. Niadtong Bernes Santo atong gihandom ang kamatayon sa anak sa Dios. Alang niadtong mga walay pagtuo, ang Ginoo napildi og kita usab wala maluwas gikan sa kamatayon. Apan alang kanatong tanan nga nagtuo kang Kristo, ang kahulugan lahi gayud kaayo. Kita nasayod kung ngano ang kamatayon dili mao ang katapusan sa tanan. Apan kini mao'y sinugdanan sa bag-o tunhay nga kinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Kristo maong dako o pinipit nga kadaugan. Kini ang tinuod nga pagpadayag nga si Kristo tinuod gayud nga Dios nga mihatag kanato sa kaluwasan. Sa iyang pagkabanhaw, iyang gipakita ang kamatayon dili usa kakapildihan, kundi hinunua diha kaniya kini usa kadakong kadaugan nga maoy magdala kanato sa kinabuhing walay katapusan. Panatawid sa mga Magpasalamat sa Panginoon, nabuhay si Kristo, Alleluia. Magpakailanman ang pag-ibig niya, umawit sa ating Diyos, Alleluia. Ito ang bagong araw, nilikha ng Diyos, nabuhay si Kristo, Alleluia. Kay kagalak at ating ipagundi, umawit sa ating Diyos, Alleluia. Sigaw ng kagalakan at tagumpay, nabuhay si Kristo, Alleluia. Pinasasalamatan ng kaligtasan ko, umawit sa ating Diyos, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Nabuhay si Kristo, Alleluia. Amen, amen, amen. Umawit sa ating Diyos, Alleluia. Paglipay o pagsadya, O Birhen Maria, Alleluia. Kayang atong Ginoo nga tuon nga nabanhaw, Alleluia. Mag-ampo kita. O Diyos, karong adlaw, pinaagi sa imong anak na abli pag-usab ang ganghaan sa kinabuhi alang kanamo, tapos mabugto ang kamatayon, itugot kanamo nakamuyo kami, diha sa kinabuhi pinaagi sa pagbag-o, dinhi kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagkuha sa ito nga bilog. Sa kahayag niya nga ng kabalikan, sa pagkantang pagkalakan, ang ating mga
Mga igsoon, sa dakong pagmayang, ang mga anghel mag-awit sa himaya sa Dios ug biniyugan sa choir nga naa sa sulod sa simbahan. Kuyugan nato ang pari ug mga ministro, si Jesus ug si Maria padulong sa simbahan. Ubalan nato sila sa pag-awit samtang manulog kita sa simbahan. Sa Diyos dito sa Kadai sayang mga tao, hindi sa'yo ka. Ginoong Diyos, langit mong hari, isamahan magkatataon sa tanan. At ang simba kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Nagagay kami kanimo, tungod sa iyong Noong Jesucristo, kung pumanak sa Amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa kalikutan, kaluluwa.
kita. Dios among amahan, magbubuhat sa tanan. Karon mao ang adlaw sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini mao ang buntag kanusa ang nabanhaw nga Ginoo mipakita sa iyang mga tinun-an. Naglipay kami uban kang Maria, ang inahan sa imong anak. Kay siya nga nagpakatakos kang Maria, nga manghimong iyang inahan nabanhaw na gayon. Itugot nga ang among kasaulugan karong adlaw mahimo untang pasiuna sa langitnong bangkete nga giandam alang kanamo sa among Ginoo nga nabanhaw. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Malihog maglingkod. Tinutog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay tinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayon niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan, nabanhaw siya sa ikatulong kaadlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang ng mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya. Human siya mabanhaw. O gisugo kami sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang bulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo
siya maayo. Kayang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiya ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o ang tuong kamot sa Ginoo ibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo ibayaw. Dili ako mamatay kung dili mabuhi, ug isakya ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o maglipay. Ang batungan isalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulongan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o maglipay. Hinuglugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colossus. Samlit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Timuhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit mo, dili ang yutan mo. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi nga tago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo. Ug inig kakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug maambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog at awiton ang pagdahil sa Ebanghelyo. Mao kini ang adlaw nga gihimo
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Tinudlo gikan sa balaang ebanghelyo sumala ni San Juan. Himaya ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Bidagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Ug giingnan niya sila. Ikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila imutan siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitighupo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi ginukot ug gilain pagutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misunod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog sa pag-ibig. Maayong buntag kaninyong tanan. May buntag ko sa Father. Pakilantaw ang nawong sa inyong mga katapan. Kung saan mura maghihapok Biyernes Santo. Okay, so kung murag Biyernes Santo, paki-ingon sa inyong katapan nga Happy Easter. Mabuhay ka. Happy Easter, mabuhay ka. Paki-ingon sa inyong katapan, Happy Easter, mabuhay ka. Happy Easter, mabuhay ka. So, Happy Easter, mabuhay ka. Tungod kay ang Ginoo nabanhaw na sa kamatayon. Amen? Amen. So, atong palagpakan ang atong Ginoo. Mga igsoon ko diha ang Kristo, dining atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus, kita gipahinumduman sa usa ka dakong kamatuoran. Ang pagkabanhaw dili lang kanipay, kundi usa ka hagit kanatong tanan sa pagsangyaw. Sa atong mga pagbasa karon sa buhat sa Apostoles o sa sulat ni San Pedro, klaro nga ang mga unang Kristohanon wala lang naghilom. Wala lang sila naghilom kundi misangyaw sa ilang nasinapi nga buhi si Kristo. Ang unang panghitabo, no? Ang walay sulod nga lubnganan, the empty tomb. Sa Ebanghelyo, sa yupas kabuntagon miadto na si Maria Magdalena sa lubnganan. Nakita niya nga natangtang na ang bato, no? Sa iyang nauna, ikuha ang lawas ni Jesus, ikawat. Subusa bidagan siya ngadto kang Simon Pedro ug sa laing tinun-an. Pag-abot nila, ilang nakita nga walay sulod na ang lubnganan. Ug ang mga panapton nga mga nabilin, apan mga igsuon, bisan nakita na nila kini, wala pa nila hingpit na nasabti ang kasulatan nga nag-ingon kinahanglan nga siya mabanhaw gikan sa mga patay. So usahay pareho ta nila makakita ta og mga timailhan sa presensya sa Dios apan dili pa nato dayon masabtan. Ang ikaduha nga panghitabo ang pagpakita ni Jesus kang Maria Magdalena. Sa ikaduhang bahin sa Ebanghelyo, si Jesus mismo nagpakita kang Maria Magdalena
ug unsa ang unang gisugo niya, adtua ang akong mga igsuon ug suginli sila. Wala niya gitugutan si Maria nga magpabilin lang sa kalipay sa iyang nakita. So ang iyang gihimo si Maria nga unang misyonera sa pagkabanhaw. So ang tinuod nga nakasingati sa buhing Kristo, dili magpabilin, kundi mulakaw o musangyaw. Unsa man ang mensahe para kanato. Mga igsuon, sama kang Maria Magdalena, kita usab gihatagan og misyon. Ang pagkabanhaw dili lang istorya nga atong paminawon matag tuig, kini usa ka kamatuoran nga angay ipahibalo sa uban. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, kung kita magpasaylo, kita nagasangyaw sa buhi nga Kristo. Kung kita magtabang sa nanginahanglan, kita nagasangyaw sa gugma sa Dios. Kung kita magpabilin sa paglaom bisan sa kalisod, kita nagasangyaw sa pagkabanhaw ni Jesus. So dili kinahanglan magwalita sa entablado apan pinaagi sa atong kinabuhi ug mga buhat, mahimo kitang magsasangyaw. Subo sa mga igsuon sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, dili kita magpabilin sa lubnganan ug sa kahadlok, sa kasubo o sa pagluha-luha. Sama kang Maria Magdalena, maglakaw kita. Isangyaw nato nga buhi ang Ginoo. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo dili lang balita nga atong nadungog, kundi isa ka misyon nga atong ipadayag sa kalibutan. Amen. Karon atong pagabuhaton ang pagbag-o sa panaad sa bunyag. Palihog manindog ang tanan. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubog uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato pagsaulog sa Kwaresma, pag-uon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag, kanus agi sa likway nato si Satanas ug bisaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Nagsalikway ba kamo ang Satanas? Nagsalikway kami. O sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway kami. O sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway kami. Nagatuo ba kamo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta? Nagatuo kami. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak, atong Ginoo nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubog, nabanhaw gikan sa mga binatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo kami. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos sa pasaylo, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo kami. Ang Dios ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanato bag-ong pagkatawo, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Isang Panginoon, ang kitin nating lahat.
ay magkatipon sa pagpamahalaga. Isang pananampalataya, isang pagkibigyan, isang Panginoon, ang hinay nating lahat. Ama, pakinggan mo ang aming panalangin, dalisay na pag-ibig sa aming umabig. Isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, ang kilig natin lahat. Mabilis ni Jesus, noong siya'y lumisan, tayo ay magkatipon sa pagmamahal. Isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, ang hindi ating lahat. Ama, pakinggan mo ang aming panalangin, dalisay na pag-ibig sa aming isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, hindi natin lahat. Mga alagad mo, paano makikilala ang pag-ilang pag-ibig na isang pananampalataya, isang pagbibigyan, isang Panginoon, ang hindi nating lahat. Magsadya ug maglipay kita kay kini mao ang adlaw diin si Kristo na banhaw gikan sa kamatayon, ang katumanan sa gisaan nga kaluwasan niining atong kalibutan. Ihalad nato karon ang atong mga pangaliya sa matag pag-ampo ang atong itubang. Dios sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Diyos sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Na ang Espiritu sa nabanhaw nga Ginoo maglig-on unta ang Santo Papa Leo, Obispo Jose Col, kaobispuhan, kaparian, mga relihiyoso ug sa tanang nagdumala sa simbahan diha sa ilang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong Ginoong Jesucristo magtandog sa mga kasing-kasing sa tanang pangulo sa kanasuran, ilabi na gayud sa mga naulipon sa tawhan ng timuha o katagbawan, aron ang tanan nilang mga plano, balaod o buhat, mahasubay sa iyang kabubuton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang binulagan sa ngalan sa Santa Trinidad, mamahimong saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga nag-alagad sa mga masakiton, mga frontliners, o uban pang charitable institutions, nga magpabilin silang malig-on diha sa pagpadayon sa ilang gidawat nga kaakuhan, uban sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga ang
among pagkanto. Nga kitang tanan nga ania karon dinhi mamahimo naton sukaranan sa atong buhing pagtuo o paglaom ang pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, tungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga matay mabanhaw uban ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, tungga ang among pag-ampo. Amahan nga langit nun, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma kanamo. Hinaot nga ang imong patalinghugan, kining among mga pag-ampo pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglikod para sa pag-andam sa paghalag. Mga igsoon pag-ampo mango, aron ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan na sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa akong kapuslanan ug sa tibuok yang santos nga simbahan. Ginoo ang gahom sa Espiritu Santo nga nagbalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak. Magsantos unta niining mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw nga among gihalad niining altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matalo. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birheng Maria sa talagsa o kalipay o sa katingalahang paagi gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo nanangkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa higsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag o kinabuhi. Kano sa tibuok kalibutan magmaya, human mahanaw ang gabii sa kamatayon kung ang kabugason magpuno sa pagkahimugso sa simbahan, sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo.
ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, duyon kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay puno nga pagdayon. Palihog magluhod. Santos kayo ikaw ug Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, gikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, pipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang lawas nga ak nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahanad kami kanimo ang mahati ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na alayan, nga mga tubang o mualagan kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose Colin among Obispo, o ang tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawo, kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inanghan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw madaygon, ug amo ikaw mahimayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kamangturan.
karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo na nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-ibig sa unay. Sa
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila o angay mo palawat kanimo, apan ni pamulong lamang ng mamayo ako.
magampo kita. Ginoo kining sakramento magligon unta sa pagtuo sa among kasing-kasing. Ang anak ni Maria sa Jesucristo nga among gisangyaw nga tinuod Dios o tinuod tawo magdala unta kanamo sa kinabuhing dayon pinaagi sa makanluwas magahom sa iyang pagkabanhaw kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malindog alang sa pagpahibalo. Malingkod. Okay. Happy Easter kanatong tanan. Alleluia, alleluia. Happy Easter! Hallelujah! Hallelujah! Isip inyong lideres din sa JKK del Rosario, mapasalamaton kayo kitang tanan. Una, of course, sa ato ang labaw nga makagagahom sa successful sa pag-celebrate nato sa passion, death, and resurrection sa atong Ginoo. Sulod sa 7 ka tuig, aduna gayoy Holy Mass diri sa ato ang JKK. Atong tagaan og kusog nga palakpak alang sa ato ang mahal nga Ginoo. And of course, sa atong buutan kay si Padre ba, masinugtanon, Father Fredmore Villena, daghan kayong salamat sa mga learnings, kay daghan kay siyang daghan kay mig natunan sa iya, ato siyang tagaan og matunog-tunog nga palakpak. And of course, ato ang mga nights sa COA, gikan pagyod atong Palm Sunday, pero natingala ko karon kay nung tulo ra mo, no? Nakatulog siguro ang uban. Karon ra mo natulog ba? Wala mo na perfect. Sa ato of course, ato ang mga lectors, kaabag, atong katikista na walay puas sa pagtabang, sa ato ang mga lideres dinhi, sa ato ang 12 apostoles. Asa na to ang mga 12 apostoles? Na ba? Kumpleto pa? Sa ato ang magbabasa sa 7 last word, sa atong salmis, maski tuod, nagkalisod, apan naning kamot yun para magiging successful ang atong selebrasyon. Tagaan na to sila o daghang palakpak. And of course, no, kagabi, murag na pressure ko gamay ni Padre ba? Amuala lang tong duha, pero nag-ingon yung ko niya, LRG na yun ugma, Padre. Kay naa ang atoang district choir, gikan sa JKK Berhen sa Kasila, tagaan na to, kusog na palakpak. And of course, naapod ang atoang presidente nila sa JKK Kasila, inubanan sa ilahang mga membro, o ang atoang mga sponsor karon ang atoang lectors, sila sa JKK Kasila ni sila karon, Padre. Basi natingala ka nga nung lahi na po ang mga daguhay, taga JKK Kasila ni sila. So, daghan kayong salamat. And of course, ato ang mga lideres diri sa mga ato ang district chairperson, pasensya lang yun mo sahay, nga sige lang mo i-remind, gikan sa FG1, FG2, 3, 4, and 6. Kabalo ko, anaag yun ang inyuhang kanunay nga suporta alang sa kalampusan sa ato ang selebrasyon. Daghan kayong salamat. Sa atong mga anghel, labi na yun, mga anghel, labi na yun ang ato ang mga ginikanan sa mga anghel sa ilahang all-out support sa ilahang mga kabatanunan. Sa ato ang si Jesus and Mary, ang mag-ina nga si Loida and Dwindle, asa na to sila? Daghang salamat. No? And of course, sa ato ang food committee, no, headed by ato ang vice chairperson, si Balong. Salamat kayo sa pag-ihaw, sa pagluto, sa pag-marketing. Ako na nang itas sa iyaha. Inubanan po sa iyaha mga kauban. Daghan kayong salamat. And of course, sa mga tao naghatag sa ilahang, dili na ako sila i-mention, alang sa tuang pagkasaluhan karon, pipila ka tao ang naghatag ni Ana. Aron aduna kitay pagkasaluhan tuon kay karon ang piyesta sa tibuok kalibutan. No? Daghan kay salamat. And of course,
sa ato ang nag-decorate, no? Asa si Shen. Salamat kay Shen sa walay buas. Maski ningon siya kahapon nga bahalag kanang mag-resign na lang siya kay padyutihon siya kahapon no niya gihangyo gyud nako unsaon na lang ang pag-decorate iyang isakripisyo iyang trabaho maski dili na daw siya patrabahoon kay di siya mo trabaho kahapon pahawaon na siya daghan kayong salamat Shen. And of course atong hermana atong hermana nga taga-limpyo dinhi salamat kaayo Ate Banji si Bibi o si Arlene daghan kayong salamat. And sa ato ang makanunayon nga sound system. Asa naman si Melvin? Daghang salamat dong. No? O sa wala na ko na mention, ang amo ang pagpasalamat ngayon sa inyo ha. No? So sa dili ta ginaawhag ang tanan, dili ta manguli karon paghuman sa atong santos nga misa tungod kay sama sa kugingon aduna tay pagasaluhan kay fiesta karon sa tibuok kalibutan. Kato lang, daghan kaayong salamat. So bago ang final blessing, once again, congratulations and happy Easter kanyang tanan. So thank you sa inyong mga participation, no? Labi na karong Easter Sunday, no? O natapos na dyan, no? So natapos na ang mga pagpangandam, natapos na ang mga ritual na atong ipagbuhat, pero padayon kita na atong isangyaw ang maayong balita na ang Ginoo buhi, no? Pinaagi sa atong maayong mga buhat, pinaagi sa atong pagtugma, pagrespeto o pagtabang sa uban. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoong anaa kaninyo. Manaasa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo o pag-ampo kamo alang sa mga panalangin sa Diyos. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, iining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, ug maluluyon manalipod unta kaninyo sa tanang pag-asdang sa sana. Amen. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing way katapusan, pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang buktong anak, magtugo unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing way katapusan. Amen. O ang panalangin sa mga gagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, mukunsan unta diha kaninyo o magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Natapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Sige, si Padre o ang mga
Angel una. No, dili mo plastan. Ate El, ilihog ko plastan. Kaya sa mga lektor, ayaw sa mo pag-ilis. Unaw na to ang mga angel.